Kung ang butso. Ninit ba niya? Pasok ng tino mo rin. Ay, agoy. Agoy. Ayok, ayok. Nagdali na ko ha. Pura. Agoy, agoy. Pura. Uyan natin. Asa mang mamani? Asa mang mamani? Asa mang mamani? Uy, bataan ni. Asa mang mamani? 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 Asa mang balian na diri? Asa mang mamani diri? Asa mang mamani? Hindi mo mga butang ni. Sus, kubuin ba ko ni? Sus, ako. Nang-hire me. Kanang katulong. Kanang yaya, daani be. Asa mang yaya, ani? Ay, kot. Yaya, daani be. Yaya ng bata be. Simple nito. Ang hirap pala na ito pag ito. Hawak ang bata. Simple ka ng gatas. Nagpaso pa ng biberon. Agoy, kainit. Pasok mo sa darita sa kapan kamot. Anong maldita nga. Sabaw. Kaluoy bro ni. Minsan man ang itag bata din na. Amo na lang kanina tag ni. Ano? Bigyan na kita sa bata o. Ano gusto mo? Nimpot ka ha? Abot sa gatas. Oh. So, tabang po di hapad. Mamapos na to. Totong. Tibo. Pugngi ba? Pugngi. Ano? Pugngi ba? Ano? Pugngi ba? Doti. Kano kong gas? Ano ba? Pugong ba? Pugong. Ano? Diba? Oh, galing pugong oh. Ano dyan? Hindi din yung inom ka lang. Inom dyan. Inom tulog. Oh, sipain. Ano ba? Pugli. Gusto ko na kung si daddy magtimpo. Ay! Oh, sipa. Susihim. Muna yung madang kaltong baga. Wow. Tuloy daddy timpo. Ulit mama dito. Asan mama nila? Asan mama yan? Abroad? Udo. Asan mama ni mo? Abroad? Diyos mesti rin how daddy. Mo, masak to ba ni? Patubig. Sipa pa. Patubig. Patubig timpla gatas daddy. Ganito pala mag-daddy. Nanginginig ka ba? Ngalay na ako ha. Tama na. Timpla gatas daddy. Pax. Paxil. Paxil. Ang isa diha. Ang rayna diha. Oh. Ang rayna diha. Oh. Tibuog. Nasaan diha? Awit po diha. Rabang po. Ano? Alog ba? Ano? Bakamot ba diha? Ano? Ano ba? Puslan po. Ulog. Ano ba? Ulog po. Oh, mas tira alog-alog eh. Ano ba? Mas lang po ito. Okay. Kulang pa eh. Alog sa tiil, sipa sa tiil. Alog sa tiil, alog. Ano ba? Judi ba? Ano ba? Dalik si size ba? Ano? Di ba? Ako. Kulang po. Alog, sus, dakpal naman eh. Alog, kulang. Isa na ano. Natago ano. Ang bula sa letter A, lengnya sa letter B, bata nga gigutom. Ang bula nga gawas, bata nga gibiling niya sa letter G, gutom na bata. Ako ba, human na ba? Pinasipa din taklog dia, ano? Ang galing. Pinalupa dan yung misil sa China ba? Pas na sa baba. Sakol. Misil ba?
Kubi picture dia. Popcorn. Kau itu dia. Oh dia. Wow, gisin. Murag gisin sa China boy. Okay na. Okay na. Okay na. Bye-bye mga baby vlogs.